Hay mga bata, dili o baninaw sa bako sa pagkat-on. Ang atong pagtulunaan karon mahitungod kini sa noun. Noun or kung sa atong pinulungan, pungan. Pungan. Pungan or kung sa English gitawag kini nga noun. Noun. Unsa kaha ni ang pungan? Sige. Ang pungan mabahin kini siya sa duha. Sa duha. Ang usahan nga pungan o daghanan nga pungan. Sige, aduna kita gitawag nga usahan nga pungan o daghanan nga pungan. Usahan nga pungan. Unsa kaha ang usahan nga pungan? Ang usahan nga pungan mao kini ang ngalan sa usa ka tawo, butang, lugar, mananap o panghitabo. Ang usahan nga pungan mao ang ngalan sa usa ka tawo, butang, lugar, mananap o panghitabo. Usahan hinumdumi, usahan gani buot ipasabot usa, usara. Usahan nga pungan. Ang adlaw, di ba? Pagkita nimo usara ka buok adlaw. So halimbawa na siya sa usahan nga pungan. Ang adlaw. Ang bao na ay ang. Mayong ganig ang usara na usahan nga pungan ang bao. Usahan nga pungan ang gasol. Ang gasol. Usara ka buok gasol. Ang iro. Ang iro. Usahan nga pungan ang ilaga. Ang ilaga. Ang kabaw. Ang kabaw. Usahan nga pungan ang kaldero. Ang kaldero. Ang kahoy. Ang kahoy. Usahan nga pungan tag-usara. Usa ka ngalan sa butang, usa ka ngalan sa tawo, usa ka ngalan sa panghitabo, or usa ka ngalan sa mananap. Tag-usara. Usahan nga pungan. Sunod ang daghanan nga pungan. Daghanan nga pungan. Unsa kaha pud ni ang daghanan nga pungan? Ang daghanan na pungan mao ang duha o daghan pangalan sa tawo, butang, lugar, mananap o panghitabo. Daghanan nga pungan mao ang duha o daghan pangalan sa tawo, butang, lugar, mananap o panghitabo. Daghan. Mga daghanan nga pungan, daghan, duha, or daghan. Sige. Daghanan nga pungan. Halimbawa sa daghanan nga pungan, ang mga adlaw. Ang mga adlaw kay tulo naman kabuok adlaw. Ang gamiton ang mga na ay mga. Sunod aduna kita dinhi duha ka buok bao. So ang atong tawag na diana ang mga bao. Ang mga bao. Daghanan nga pungan. Daghanan nga pungan.
Unsa na may tawag di ana? Ang mga gasol. Ang mga gasol kay daghan naman, unom naman kabuok gasol. Ang mga iro. Ang mga iro kay duha naman kabuok iro. Daghanan nga pungan. Ang mga ilaga. Ang mga ilaga. Ang mga kabaw. Ang mga kabaw na ay mga kung daghanan nga pungan. Daghanan nga pungan. Ang mga kaldero. Ang mga kaldero. Ang mga kahoy. Ang mga kahoy. Moingon ganita og daghanan nga pungan, buot ipasabot adunay duha o daghan pang mga ngalan sa butang, tawo, lugar, mananap o panghitabo. Punduka ang mga pungan sa hustong kahon. Mao kini ang atong mga pulong, mga isda, ang doktor, ang payong, ang baki, mga talong, mga baka. Naatay duha ka buok kahon. Ang pinakaunang kahon, kahon siya sa usahan nga pungan. Usahan nga pungan. Nganhi sa ikaduha, kahon sa daghanan nga pungan. Daghanan nga pungan. Sige, atong unahon ang mga isda. Mga isda. Asa man na nato nakahon ibutang? Sa usahan nga pungan o sa daghanan nga pungan? Mga isda. Daghanan nga pungan kay naamay mga. May ganig mga but ipasabot daghan. Sunod nato na pulong ang doktor. Ang doktor, usahan nga pungan or daghanan nga pungan? Sige, tubag. Very good. Usahan nga pungan. Usahan ra na siya nga pungan. Sunod, ang payong. Ang payong, usahan nga pungan or daghanan nga pungan? Asa man nato siya nakahon ibutang? Usahan nga pungan. Usahan na pungan. Buti pasabot, usara ka buok payong. Sunod, ang baki. Ang baki, usahan nga pungan or daghanan nga pungan? Asa man nakahon nato ibutang? Ang baki. Very good. Usahan nga pungan. Sunod, mga talong. Mga talong, usahan nga pungan or daghanan nga pungan? Daghanan nga pungan. Sunod, mga baka. Mga baka. Asa man ni nato ibutang nga kahon ang mga baka? Sa usahan ba nga pungan o sa daghanan nga pungan? Very good. Sa daghanan nga pungan kay naamay mga. Ang ilhanan sa daghanan nga pungan na ay mga. Ganing mga daghan, duha or daghan. Ganitangan hi sa usahan nga pungan ang gamiton kay ang. Nang hinaot ko nga aduna kamoy nakatunan, daghang salamat.